الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tanto kumapia agian kaya magagudam ukada ka lang si mga Muslim sa agian kaya paganay Ramadan. Masya Allah. Silamtan sulang-ulangwan o mga Muslim asa manaya na bitigar na gudi mariparado sa agian kaya paganay Ramadan. Malagid so si matatago sa Manila, agian kaya Mindanao, nagusto mga tago na Visayas, Luzon. Masya Allah. Tama na yan, na oras tanong na alas 3:48. So mga tago na Manila na nasalam markano nangon mga bansami ang mga Muslim. Balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala so mga bai. So mga bai nasira ni tanto mananamar nagutkerasay dira lagi ang mga oras nasira ni mala adim rit parado si iko mga pamileran sira ni makasasangan sa agyan kultura katinde nayuan to naasan di ipreparado ang mga Muslim si iko dira di kapamuasa isad na mala malaibalas agal masasangan ng mga bay. Sumamuso mga dato malaibugaw nagu malai anugun na nakipakaya pugupan yung mga bay. Isad na naukit upamago di makasuporta sa mga dato sa mga bay na katagapagyan po ito dilang ginawa. Makabupulos na wag yung kaya bulan na Ramadan sa Manaya na yung pagampaganay kapigirtan sa yung kaya bulan na Ramadan. Masya Allah. Sulam na kanagyan kaya mga bangsa ko kapapantagan na di mamakinig. Yung kaya mga tunganayakan lagi di Junaira Layla Munawara ng Dasan. Salam rakanusan sa Laguna. Isaw lagi ang kaya bubayakan apakatatayan iya katiya ini ba iya si Farhan Asari yung kaya pagdadagan na si Masrur Bakaraman nagusto mga pediran adi mamakinig sa iyang kaya laytan. Masya Allah. Alhamdulillah kung alamatan tanos wallahu subhanahu wa ta'ala isad na iya amapya alim wallahu subhanahu wa ta'ala amin yaraud tanos sa iyang kaya bulan na Ramadan liatid na iya dia ko tuwa ibitan ron di penayaw ibitan waya di penayaw nagubitan di pamangnisip wallahu subhanahu wa ta'ala amira uttan sa iyang kaya bulan na Ramadan. So sama na yan na yari maagi ang kutuwa panganitan ko mga samboy ang tanong panganing sabo ito ko mga ulama tanong gira manuto ang iyang nisiran na ito mga niranduman nirautan sa iyang kaya bulan na Ramadan. Sama na yan na naminirautan na ayaw pa kasi na anto na pagaripo bubaya kasi kumagama Islam yung panamarta.
anto na kegegang kamagamal sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Jadi magi ang kutu apanganin ka itong kasi ko Allah amira sa umur ka sa giyang kaiya bulan na Ramadan kasi mataan alin si mga bangsa tanong kung anay tanong pengeninira naman buat yang kutu apanganin ka uga illa dasiran dumanira o sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Ukuramala nagu limu amala amin raut tanong sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Masya Allah. Languno sumialam siya katano ang mga bangsa tanong na sila manamis kanong nakapiti ang ginawa na kabarakat sa diyang kaya paganay gawin sa diyang kaya bulan na Ramadan. Diyang kaya laib tanong na ayaw tuwa mababaloy apo magusayin tanong na diyang po tuwa kapaniyat sa diyang kaya bulan na Ramadan. Magusayin tanong ay sabab sa diyang po tuwa ka-importante niyan. Anto na ay usayan saya wag matan wa Islam. Anto na ihadithu na bitan wa Muhammad ang yatruyan na kailangan suka paniyat o muslima pumuasa sa iyang kaya bulan na Ramadan. Sama na yan na dumaday tatantu wag yung kaya maudu usayan sabab sa imanto panay ipaganay kapumuasatan. Pagkalitan si Allah at tarimaan niya nagyang kaya di tanong di ka perumasay saboro si mga baiyak keras para kaisiran sa iyang kaya mga oras sabab sa iyang kutuwa kapkeputulo mga turugiran. Masya Allah. Ketenduwa iyang kutuwa ba iya malauna iyang kutuwa para tiyan nagupanaguntaman asiran ni mababaloy asindo iyang kutuwa umaniwalay ito mga walay mga Muslim. Sudan tanu agyang kutuwa hadith inalim Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutuwa kay importante agyang kutuwa niya. Maganda yung hadith na may alim sa agyang kaya kitab mga ulama tigiran an Hafsata ummul mu'minin radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له رواه الخمسة. Si paman ko pada lapit agyang kaya hadith na ayam ya'aloy na tigo nabitan wa Muhammad la siyama liman lam yafriduhu min al-layl. Ayay katalwa hadith si Ibn Majah na aya katru nabitan wa Muhammad na man lam yujmi' as-siyam qabla al-fajr fala siyam lahu. Man lam yujmi' as-siyam qabla al-fajr fala siyam lahu. Yang kaya talwa hadith abiyat yatan wa paglin bin katru nabitan wa Muhammad na ayaw tuwami tuturuyan na kailangan sa diyang kutuwa pemuasa sa diyang kaya bulan na Ramadan agyang kutu kapeniyatian. Masya Allah. Nanasud ko mamakin sa diyang kaya dita nung di ka pa magusay na peniyat pakalugin sa pemuasaan yung agyang kaya bulan na Ramadan pemuasaan yung agyang kaya paganay agawin sa diyang kaya bulan na Ramadan. Ano mataruto ko mga pagaripo, mga bansa ko, mga bibayan niyagyan ko ito simba tanu si ito Allah. Katawan tanu alang ulang wana simba na upama ko mapukaso na yung kayanian na dad na daw mapia ang mapapadalam naguda aba kekalimutaw abalas kagyang kuto kiyang galabakan yan sa kiyang kuto simba adaw sunya na ayam ya kuwan yan na dugaw badan dugaw na yan kuto. Na ino kausahinkan wanto na iterunan yan. Anto na busi terunan niyan. Anto
na ukitagian ka iya kapan niya tahu-tahu saja yang kutua singgah yang siku Allah subhanahu wa ta'ala. Balasan Allah subhanahu wa ta'ala agian ka iya mga bangsa tanong waktu memakinig sa agian ka iya oras. At may mga comment giran di matero amahina agian ka iya di ikan di kapakaswara. Nakatata. Karena na igira lagi daya di kakubati agian ka iya mga comment mahina dikinig kun pipi agian ka iya di ikan di kapamagusay. Nakalimiyan. Benda si disipi at lagi ang kaya higit kan kaya di kulutang lagi ang kuto mga naumiyarga ay di kan di mapamasan lagi ang kuto si makapupo sa kaya pupuan ay tugas sabar kan magbabuha limu Allah subhanahu wa ta'ala na kita nukman makapamasa mga pipil na ito. Kasi sipatan na lagi ang kaya kita ka na mahina agian kutua kapken juga sagian kutua mga suara. Itarustan wagi ang kaya kita no juga pamagu sa yamay-yamay na bednya kaya dipati. Na ino gamay tanu din na manalang sala. Ay nilakan sa kanong sila mga nangulang na mga bangsa. Yang kutua taluwahan isa katuro na bitan wa Muhammad na palayad nuto makatuturo kailangan si ipo muslim magyang kuto kapilihan sa diyang kaya bulan na Ramadan. Na napangndo ni waya si ipo mga pamilya ni. So, mga pamilya tanong na ipamangdo tanong tira na diyang kaya kapilihan sa diyang kaya bulan na Ramadan. Yang kutua paganaya katuro na bitan wa Muhammad na tigyan sa tao adinya na di makaniat dinya na maniat agyang kutwa kapusanian kuuna anu fajar wala siyama lahu nadaaban yan di ke korek agyang kutwa puasanian da makapamuas aktivitan naman ito sa manaya na inutan upitero kagi adu madaitaya kada pa na mau agyang kutwa fajar sa manaya na ay oras na alas 4 wataruto so mga taga Manila na sobra o di na pagalas ng kuagyang kuto kakuma agyang kuto fajar. Di tanong panaya tanto may kakarang oras na nauad na matauron na malukano wad ng mga tao wad ng mga bangsa tanong katawan niyan sa oras na namalunyo saya sindem at si Alvin Sarip Malawani tayo sa iyang kaya oras na sibiyo saya sa oras. Yang kutuba katuro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tawad niya naman niya agyang kutuwa kapusan yan kukuna ano fajar. Ayami alim sa agyang kaya hadith na una ano fajar. Yang kutuwa dapan na kauma agyang kutuwa fajar aya oras o fajar na andod ni kaum agyang kutuwa bag. Yang kutuman na mga bilal na andod ni kapag magiranon na miyang maagyang kutu waktu fajar. Oras na fajar na udi ka makaniat na di ke tarutop nagudi ke kore kagyang kutu puasang ka. Nasama na yan na mag-anso fajar na paniat kalud na langudanguan ng mga bagsang. Paniat kaludan sa agyang kaiyakap pusan. Ikadua hadis amyabot ya tanunat ayaman anian nada puasa utaw adas kanian makaniat sagyang kutu kagagawi. La siyama liman lam yaqribu min al-layl. Sagyang kutu kagagawi. Ipuno ka di sagyang kutu maghrib nataman sagyang kutu
kauma o fajar mata sutu auras na udi karo makaniat sagyang kutwa oras ay babagay o agama tanu Islam na di ke tarutop na gudi ke korek agyang kutwa puasa. Nah, ay katalo hadith na tigu Nabi Tanwa Muhammad sa tao hadis kanian makaniat sagyang kutwa kapusan yan kuuna anu fajar fala siyama lahu nada aban yan puasa. Allahu Akbar. Ana margnay kapaman na tao di tiger ugay na da makuri kagyang kutwa puasa niya. Balasan wallah agyang kaya anto na ini madagal agyang kutwa kapakalaykian. Yang kutwa kapakalaykian ka miya kapiya-piya pagilay na yang kaya mga puso adi makasis sa liog sa yang kaya adi ka no di ka pagilay. Ito man ang isubuliyong nararagaw na ko pala. Hindi po agyang kutwa bubaya agyang kaya di kipamangundoon kuwag ang matan ng Islam na marginay agyang labot. Agyang kaya pagdaragaw ng sumang ulama sa agyang kutwa di kita nung di ka panagusay. Ayad na mapian agyang kutwa agyang kutwa di kita nung di kapaniat sa mapia. Antalo katarutupi agyang kaya bala sa pusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. May nakisignal. Pangilayan tanong sa okay. Pangilayan tanong ba sa okay. Buti o pia miya kapia susaon siyan. Wanta no ruben na ichita ya. Na bagi ya main na ini. Masya Allah. Agyang kutwa talawa hadith pagalawin tanong na pagalin din ito makapantag sa agyang kutwa kailangan agyang kutwa niyat o mga tawa di mamuwasa sa agyang kaya bulan na Ramadan na aya oras yan na agyang kaya kagagawi. Aya oras yan na agyang kaya kagagawi. Sama na ya na pera buka minutos na kuma agyang kutwa waktu fajar na nasadin sa tawa di makaniyat na di kekurek agyang kutwa puasa niyat. O sa intano agyang kaya kukuman o mga ulama nagu kaya sabuta o mga ulama sa agyang kaya hadith pagu sa intano. Tigiran agyang kutwa mga hadith ay nalo itano na karina kuno tugi ito'y dalil amataan agyang kutwa kapamuas sa agyang kutwa tao. Yang kutwa di kapusaw tao na la budda lahu minan niya na kailangan amatatago na agyang kutwa niyat. Kailangan na maka niyat agyang kutwa tao. Kenapa puasa bu? Kasairil ibadat na agyang kutwa niyat na kailangan din na matataguanan si iku kalangulang wanusimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi diyan na semboyang ka. Irami aloya samboyang aya na madakala kesugat ang mga bangsa tanu. Kagi inu mga dayuto sukadakalan na ayabu apana na maranian na supuasa na di mana namar sagi ang kutua samboyang yan si iku Allah. Agyang kaya samboyang na miyaw pakat su mga ulama agi paman na permirwa simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni pula o swaga magiyang kaya sambayang. Nanay no kagid ni
ipungoya tano ko mga bangsa tano susambayang na di niyo pendirainonan. Susambayang na di niyo pendirainonan. Katawan tano lang nagyang kaya sambayang na sadin sa pembagakon na madudusa. Nagumapakaya di makapasagyang kutua timbangan yan sa alungan na mauri kagigina ni pagampagan na amala timbangan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na sumanga bangsa miya malupan di mamukala sembayang na sembayang kanu kaan niyo magdam wanto na kapya kami sagyang kaya kapanang bayang adun manarya kapya niyan malun yung man geda-geda ino tuad na mga tao adi melepas sembayang mga tao adi randa na perun siku mga ginawairan ubasiran lepas sembayang yuto'y balo yang question mark sa pamikiran na ino to siya maaka na ipuun na kukap ke tanu ding kaun so mga lokas ka sumbel alokas ka suina gusuama pamakasurgan siran wallah na ino siran to di pelepas sembayang ino to andun ni kau mau sambayang na miyaka pagabeda suama na lagi dia naman buna suina na di isiran di sembayang suama na pepakaliw sa walay na si ipanapsung sa masjid lagi dia mamuna suina na di magabedas na di sembayang sa walay kagi bais kanian nah ino to na kagi magagedamira na giyang kutua kami sa giyang kutua sambayang na saka adip sembayang na di ngau to magagedam naguding ka pan sasabutan na pipi agyang kutua kapi agyang kutua ka sembayang na tapangin ka pagaria sa giyang ka iya Ramadan na panambayang kaun an ka magdam agyang kutua kapian yan guro ka ngasih ku Allah pengen ngasih ku Allah ya Allah pada kung ka sa giyang kutua mangauri peneka kesiapian agyang kutua 5 waktu sumanga sambayang guro ka ngasih ku Allah pangan kasih ku Allah magdam maka agyang kutua kami sa giyang kutua para tiaya lagi dnup kegedam mga tao sumisiap sa giyang ka iya sambayang dueng ka pagaria dueng kanian amay kadi ka maped sa giyang kaya mga tawa sumisiap sa giyang kaya sambayang na gina ni isa assignment penabenaran na ka sa giyang kaya Ramadan gurau kang kasih wallah amasiap ka giyang kaya sambayang kau din kay ni gurau kasih wallah na dinyar kay bagay giyang kutua taufik aya taufik na giyang kutua paman na bangka din na ketagu ko ginawang pagarga na kaagyang kutua say lagi do sambayang na pagarga na kauto why na naginan na isad na kailangan nakaguro kan tanus iku Allah sa giyang kaya Ramadan giyang kaya sindaw miya tagus siya katano miya sugutanon yan sa giyang kaya mga simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala na siya pantanuanan ubang kasuatan agyang kutua mapadeng paman sa giyang kaya pipira gawi duang kanian amay ka talo gawiin agyang kutua panagunta manaka na badem paman miyada maka sasaybarat sa giyang kutua sindaw abigang kaun sa giyang kaya Ramadan nadang kasiapa kabada na miya padeng na piyang unutan kad na giyang kutua kaya libuteng ipman ko ginawang ka na nadang ka din na pangilay sa kita paman na badnuto makaliwa-liwanag. Makay sa ibaratanan sa apoy, adna sindaw niyan. Nan ni ka padeng agyang kuto apoy na may agyang kuto sindaw niyan. Namadakal mga say apaka padeng sa agyang kuto apoy. Napangilay ka sa kiti masya pakagyang kuto sindaw ay ibabagay ka wallah. Siyarigang kaniyan nakasarigang ka pagaria o hindi nga pagilang agyang kutua sindaw na o sa intan wag yang ka iya pugo sa intan waniat ka magaan din agyang ka iya wakto
ibabagay rakatan waga matan no Islam peniatan tanu sagiang kaya kapusa. Tigo mga ulama agiang kaya niat na amrun mujma'un alay na miyaumpong sa mga ulama ang kailangan din sagiang kutwa simba. Kailangan din sagiang kutwa simba panggalabakan o tawag yung kutwa kapakaniat yan. Aya ko na pamatuan sa niat na al-qasdu wal-irada. Aya man nakas nagyang kutwa antap. O pag-isay ka, wanto na antap ka sagiang kaya Ramadan, nang giraw ka ay antapakan na pemuasa ko. Nagyutod ngun sunyat. Wal irada nagugyang ko tuwa kambaya-baya. Irada gyang ko tuwa kabaya ka. Apanggalabakan na ka. O isi ikaw pa man anto na kabaya ka, apanggalabakan na ka sagiang kaya Ramadan na tiga aya kabayakan na pemuasa ko sagiang kaya Ramadan na gina ni petero na niat. So niat, nagyang ko tuwa tigitano al-qasd antap, nagugyang ko tuwa al-irada, nagyang ko tuwa kebebayaan utawa penggalabakan yan. Tigo mga ulama ay lagi diyan simba kailangan nandudu nagyang ko tuwa niya nagyang ko tuwa sambayang kasala wasiyam suka pusa wal hajj aguso paman na hajj na yang kanan ang mga simba si ikwallah naguso sala kauron na di na tigo mga ulama kekorek enunta na kapaniatan nagyang kutua tao. Kapaniatan nagyang kutua tao. Sama no to na miyaklar walang ulang wano simba na kailangan nagyang kutua kapaniatiro nagyang kutua tao. Dan tanwa kepi. Isa na mapi kapi nagyang ayati mariga mamis mapi apigi naman pamasakan nurun. Sama ito mga pagarya, nalangulang wana simba na kailangan nung nagyang kutuan niyan. Kailangan nagyang kutuan niyan. Antunay mga puasa, kailangan na makapaniatag yung kutua tao sa yung kutua kagagawi. Una ano fajr. Kagimada kalagi ang kutua kalasiya, kapamuasa. Adna kapamuasa apaliugat lagi dagyang kaya Ramadan. Adong pamana mga puasa mga sunnah dagi-dagi ang kutua paman na di ka pamuasa utaw sa giyang kaiya may pusaw lanula na Sha'ban so di mamuasa si iko ayyamul bid si iko alungan na isnin alungan na khamis si iko mga padawlanulan o di nagyang kutua tigitan wa pamuasa at lugaw si iko paman na saulan ang bida-bida giyang kaiya puasa adna paliugatun nagu adam pamana mababaluy raw ng mga sunna. Gyan kaya pa na mababaluy paliugat si iku mga tao, di na ni pamuasaan na bida-bida pa na klase niyan. Tigo mga ulama aya kapusa para sabu-sabu tentano aya kapusa kailangan na matag-unag yang kutuan niat na huwa siyamu Ramadan na padunag yang kai di kapusa utaw sa yang kai Ramadan. Kauto. Paman na isaw din nagyang kaiya kapu sa itano sagyang kaiya Ramadan. O di nagyang kutwa au qada Ramadan na sukabi di utaw si iku Ramadan amyaypos tutigtanwa paman na si iku mga padawlanulan na biyada niya nagyang kutwa amyaypos sa Ramadan. Na kailangan ko nutua kapaniatan utawag yung kutua kapmayadian. Kagito hindi ka pakasasanggoy agi yung kutua simba. Ay mana niya na piniatan na ka si iko miyang aipos. Ambayad ka, pemuasa ka, kambayad na ka agi yung kutua maipos sa Ramadan, adang kakapamuasay. Namapakay pamana adan si Erakatano, adan yan nakakompleto isi ko may po sa Ramadan nakatayari utop man na Ramadan na dabayad na namalaw to karibatan nakadustaan pagari ko sa giyang uto adang kaun din nakabayad inong auto penderay nonan piyago sa itano si iko miyaw na agyang kaya Sha'ban kailangan na kabayad nakapiray kada kalagyang uto puasa adang kakabayad. Padarawati ko mga ulama na siyaman nuzur. Igira manutua paman na
hadna ni sumaya ka apaman na penggelabakan ka udi na pemuasaan ka na kailangan nagyang kuto kapus ing karoon na makaniniat ka kaan maklaro apaman nagyang kuto ka pemuasang ka na giyutoy paman na kapusang ka siyaman nudur mga samay at tigtano akapamuasa na napadanan sa gyang kuto kailangan kapaniatan tano. Yang kutup man na makapantagun ko mga puasa tatawo tigtano mga sunna na nakusa itanubu wanto na apaman kambibidaan yan. Ino ba kailangan na di itano mamudi kapaniatan ko mga kagagawian taaka kapagaya si ko mga kadundo na paniatan tanurun. Kauto. Insyaallah na mapita kung lagi day oras na ayatan no man na pagusain na natigitano abangan mapita insyaallah na panganintano ko Allah isa sampay tanuro no kaditano na katawan o mapita na di tano paman di makam bibit tirai kemasaan ako ni usayan nagu kenegi wagyang ko to paman na mga usayan tano maganda nagyang kaya oras na pumagrutan tanwag yang kaya itano di pamagusain. Tigo mga ulama gi importante ron. Tano diniwat tigiran na wan niyatu mahalluha alqalb. So atigen suniat na ayadar pa iyan na puso. Yang kaya ayadi meniyat na so puso kenapa diterono dila. Au ba kanu bede na pengirawan nawaitu an asuma Ramadan. Di kepakai. Kagi ayadar pa o niat nagyang kaya puso. Sama no to na anda deman ikapikiran kaon na api ada ka teroa nakatawan dinuto amiat tagusi ko puso ka. Na nagina ni mala sebutan tanurun. Lango na penggelebekan kailangan sa niat na kanaba di teroa di gano pengirawan nawaitu an asuma syahra Ramadan. Nawaitu an usalliya salat adh-dhuhr 4 rakaat. Miada unang yang kaya nawaitu adi undiga teroa nawaitu an agtasila so mipegu na dinanitero na paman na peniat pegu sa yang kaya Ramadan na miada unanan kaya so puso na aya nudu sanap ketagu agyang kotuan niat paminta sabu-sabu tentang wasuniat na si ketagu sa yang kaya puso. Tigo mga ulama, paman khatara bibalihi annahu saimun gadan faqad nawa. Sadin sa tawa mapikirian, tigitano khatara bibalihi, paman na mapikira gyang kuto puso iyan, amat ana pemuasa. Sa tawa mapikirian na pemuasa mapita, lagi dagyang kaya di itano di undi ka pagusaya pemuasa tano mapita paganaya Ramadan na pakadanawa na miya niya takadin kono to atigu mga ulama miya kan niya takadin sama na yan abalasan wallah supuma makin sagyang kaya wasiat ka miya pikir tano apaman na pemuasa tano na gitu din mambui kaya niya tatanurun miya ka lebu-lebu dagyang kaya niya asara mititik ko puso ka pemuasa ka mapita tigir ka mapita na miya kaniya takad na tigu mga ulama. Masya Allah. Alhamdulillah. Tigu mga ulama kekorek agyang koto kapniat utaw sa api andeden na masasagyang kaya kagagawi. Api andeden. Sa ko Maghrib naro kami kapniat. Importante na kagagawi ya. Anta ka si ko Aisha. Anta ka sagyang kaiman to oras sa ditano di ka pamagusay lo kagawi. Anta ka agyang koto apaman na unan agyang ko to fajr qabla al fajr na tigo mga ulama agyang ko to alay duto taw na miya kaniyat aya kapusan agyang kaiya kapugusay tano na agyang kaiya masala tano den tano yang kaya pugusay tano masala na miya khilaf saya sa mga ulama inwat tigiran ba uman din nakapita uban din nakapita na peniat agyang ko to ataw sama no to nagyang kaya Ramadan nakapakaya 20 Agustia ugawi ako pakay man 30 ugawi na ino ba kailangan na
kerini wagi yang kutua niat tanu si iko uman din nakagagawi uman din paman na mapita na di tanu di makapeniat anta aka kepakai makai seisa agi yang kutua niat sa peniatan tanu na pemuasan tanu wagi yang kutua paman na intero Ramadan kompleto Ramadan gina ni tanu dan tanu gina ni masalah pugusain tanu importante ya katu kawan tanu tigitano inu kepakaya makaisi sa buso niya tako saulan anta aka kailangan na uman din na kapita na di itano di makapaniat. Nah, tigo mga ulama aya paganaya pitindeganiran na uwayat tigiran giyang kutua bara puasa na kepakai makaisi sa agiyang kutua kapaniatian si iko suldu saulan. Ayaw mana na iman to, na waya miya pikir ka na peniatan na kagyang kutua entero o saulan na nakupa kayo to. Alhamdulillah. Miya kalubulubud suwaga mata no Islam. Sama na to na kupa kayo to. Gipaganaya tindugo mga ulama. Kepakaya pemuasa peniatan tanu sa makaisi sa agyang kaya suldu saulan sa agyang kaya Ramadan. Asarati kung mga ulama adi mapoto lagi ang kutu adi niya di kapamuasa sa aya makapotolon nagi ang kutu akapalayayag udi nagi ang kutu akasasakit. Upama ko adna sunguan na kakatayad na mga bang sa tanwa mubaling ko na sa Mindanao na mga katawan tanwa muling siran sa giyang kaya di umaat siya pensiran wala na asara di uno to milat tagi ang kutu kapalayalaya gagugyan ko ito kasasakit. Tigo mga ulama kapakay suniyat na makaisisa si iko saulan. Ikadua kaul para magaan na tigiran na annahu yalzamu saimu niyatan mustaqilla likulli yawm. Paman na kailangan kon na uman nakapita na kebegu nagupkerini wagyang ko ito niyat. Kau tu paman nauman kagagawi na di makapaniat agi ang kutu ataw. Kaya kana nakatero nagina ni pitindagan Abi Hanifa aguso Imam Shafi'i aguso Ahmad si iko tuna ini kalalayaman madhabiyan kailangan na uman kapita na di makapaniat agi ang kutu ataw. So mga ulama na pitindaganira nagyang kanana dua qaul. Pitindaganira nagyang kanana dua qaul. Apaman na adna penggiraw miterukiran apaman na uman din nakapita na di makapanya tagyang kutu atau ada mana mitindagun apaman na kepakayan meniat sutaw sa gyang kutu apaman na paganay kaptigrian nan ayan niyatian na pemuasaan yan su intero wa Ramadan asara tigo mga ulama adium milat tagyang kutua kapalaylayag agugyang kutua kasasakit kaubo no tumilat na makapunga pamana meniyat. So ayang mararani korek sa gyang kaya katuro mga ulama na gyang kutua paganay tigitanwa kepakaya maniat kanyan sama kaisa si iko suld o saudan. Mga pagarikan si ko agama Islam saya tanu buteng tegu isa diyang kaagyang kaiya paman na di tanu di ka pamagusay insyaallah na sumpatan tanu bu si iko mga pedauras pengning tanu si ko Allah aki aku aniwaya sa may tuan deuan maka peduna gyang kaiya di ka paniat utaw sa gyang kaiya Ramadan sa bakus kanu den selama langon penganing ko si ko Allah taufikan tanu niyan nagu makapagamal tanu sa mga pipiya sa giyang kaya Ramadan. Alhamdulillah penalamatan tanu su Allah kami nyerau tanu sa giyang kaya Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.